Hello mga lodi. Dara tong tirada dar mga lodi. Wa sa mga nakisikisis lawas. Kung alaga kay magsigil kita ni tapad-tapad no matog. Nya kini iyang mga alaga kay magsige kamang-kamang na mo. Gabi eh. Daghan kayo mo ni hingutan kaniya. Mura po siya tao mga lodi kanang kuan bitag kuto magduka-duka pod. Magdi gini siya magduhag mga lodi bihibre kay ni. Di pres uban iro nga magkisik-kising lawas basta imong kan ba kaniya magligoon mo ni siya pawa inaani ra kaniya yang kondit nawa yung mga lodi grabe ni kapinangga ni iro ani halhal kan oh. Sige lang halhal ni iro ani may ka mo iro bahala lang ang amo kutuon.